Mainitong gihangop sa taga Cotabato ang ilang sinulog contingent nga gitawag og Kalivungan Festival. Kinihuman naangko nila ang second place sa Best in Ritual Showdown sa Free Interpretation category, third place sa Best in Street Dancing ug third place sa Best in Musicality sa Free Interpretation category. Daw sama si Heroes Welcome ang naangkon sa mga contingent members gikan sa ilang lokal nga kagamhanan ug sa mga residente. Makita sa video nga gipasiritan sila og tubig sa mga bombero isip pag-congratulate kanila. Samtang gisugat usab sila sa mainitong paghangop sa mga residente sa Bais City ang ilang Hudyaka sa Bais contingent. Nagmotorkada ang mga contingent ug giwarawara sa mga residente ang ilang bandera ngadto kanila. Nakadaog ang Hudyaka sa Bais isip third place sa Best in Ritual Showdown sa Free Interpretation category, fifth place sa Best in Street Dancing ug second place sa Best in Musicality sa Free Interpretation category. Busa, congratulations kaninyong tanan.